Matthew 28 verse 1, kung nana sa amen? Matthew 28 and verse number 1. In the end of the Sabbath, as it began to dawn toward the first day of the week, came Mary Magdalene and the other Mary to see the sepulchre. And behold, there was a great earthquake, for the angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat upon it. I love the fact he sat on it. And his countenance was like lightning, and his raiment white as snow. And for fear of him, the keepers did shake and became as dead men. Sa pagkahuman sa adlaw nga igpapahulay, samtang kini misugod na sa pagkakaadlawon ngadto sa unang adlaw sa semana. Miabot si Maria Magdalena o ang laing nga Maria aron sa pagtan-aw sa lubnganan. Og tanawa, dihay us kadakong linog, kang anghel sa Ginoo mikanaog gikan sa langit ug miabot og mipaligid pabalik sa bato gikan sa pultahan og milingkod diha niini. Ang iyang panagway nahisama sa kilat. I can't even imagine what that means. Ang iyang panagway nahisama sa kilat ug ang iyang sapot puti sama sa isno. Og tungod sa kahadlok kaniya ang mga bantay mikurog og nahimong sama sa patay nga mga tao. So my message this morning might not make much sense at the beginning, it'll make more sense later. I'd suggest, here's the title, I'd suggest that you join that team. What is that? Suggest is sugyot, but nobody knows that word. Ako magsugyot nga ikaw mo apil, nga ikaw mo dapig niyana nga team na lang. Ha? Tima? Tima? Like, tima? Kanak giamit ninyo. I'd suggest you join that team. Hanggang po na ta. Dahil ko mo magkalingkod para sa mensahe karong buntag. And Father, would you please fill me with your spirit as I preach today. Thank you for guiding me clearly yesterday in its preparation of this message. Now, God, would you please help me as I deliver it? Lord, you know my voice is weak, but Lord, when I'm weak, you're strong. So I pray, God, you'd give me supernatural strength today. I pray, Lord, you'd fill me with your spirit. Palihog ginotabangi ko nga mutabang sa imong katawhan diri karong buntag. Lord, you knew in advance who would be here and who would hear this message. So would you please work in our hearts today? Tabangi ko ginopalihog. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Ako mensahe karong buntag is a little bit different than most Easter messages. Karong buntag, ganahan kong mulantaw sa pagkabanhaw ni Jesus, pinaagi sa tinanawan sa iyang mga kaaway. Sa tinanawan, ang ilang paagi sa paglantaw sa kahimtang. Perspective is the English word. I want to look at it from the perspective of his enemies. Sa atong gibasa karon, nakita na tong nga naay mga sundalo nga giassign nga mobantay sa lubnganan ni Jesus. Now, ngano man lagi nga mga Roman mag-decision sa pagbantay gawas sa usa ka lubnganan. Kana walay klaro. Kay ang tao sa sulod patay. You put dead people in graves. Ang tao nga patay na, now this is deep, now listen carefully. Ang tao nga patay na, dili na kinahanglan nga bantayan. He's dead. Ang mga criminal sulod sa prisohan, kinahanglan nga bantayan. Pero unsa siyang klase sa tao nga mag-decision o bantay sa tao nga ilang gipatay na? That just doesn't happen. Now some of you, your mind's running ahead. You know the story. I'll get there, okay? I do know the answer. Ayaw kalibog. Ganang ko karong bunta nga mulantaw sa raso nga kining mga sundalo anaa dito sa lubnganan ni Jesus.
sila dili man ang kaaway ni Jesus, kini mga soldiers, o sigurado ang pagbantay sa iyang lubnganan, dili ang ilang idea. Kini, dili purang idea ni Pilate, ang talawan nga, gobernador nga, nagsentensya ni Jesus nga ilansang sa krus. Wala gayo'y Roman, nga diretso maghuno-huna. Basin mas mayo pa kung kita magbantay niya ng kriminal nga among gipatay sa kahapon. Wala itaw maghuno-huna niya na. Ang mga Roman, kinala ka makasabot, ang mga Roman, hanas kaayo diha sa pagpatay. Nasayod gayud sila sa kamatayon. Kung gipatay nila ang tao, patay nagyud siya. Naidaghang buwang mga tao sa panahon sa akong pagkabata, akong pastor nagwali, na mga tao nagtulo. Si Kristo wala namatay. He just swooned. Ilang gihunahuna nga namatay siya, pero wala namatay. Ug dito sa kabugnaw sa lubnganan, ni mata na siya. Unsa kabuwang? Ang mga Romans, wala nagtugo ang tao munaugikan sa cross kung buhi pa siya. They knew death. Walay pagduda, he was dead. So asa nagikan kini nga idea? Kinahanglan ta magbutang sa sundalo, gawa sa lubnganan, di inay tao nga patay. Aron mukat-on niya na kinahanglan tang mobalik sa kapitulo 27, chapter number 27. I just wanted to see if I could figure out what 27 is in Visayan. 27, di ba? 7. Pray kaayo. Matthew 27, look at verse 62. Matthew 27, verse 62. Nga naman na mga sundalo nga nagabantay sa usa ka lubnganan. Nga naman nag-guard sa patay nga tao. Matthew 27, verse 62. Kung nanasa, amen. Now the next day that followed, the day of the preparation, the chief priests and Pharisees came together unto Pilate. Karon sa pagkasunod adlaw nga misunod sa adlaw sa pagpangandam, ang pangulong mga pari ug ang mga Fariseo miadto pagdungan ngadto kang Pilato. Now si Pilate, siya ang governor, nga ang Roman gyud siya, pero siya ang nagsentensya ni Jesus nga ilansan sa cross. Pero kinsa ni nga mga tao diri nagbalik nga to kaniya. These rulers of the Jews, chief priests and Pharisees, kinsa ni? Kini man ang tinuod nga mga kaaway ni Kristo. Ang mga Roman nga naglansang ni Kristo sa cross, wala sila problema kaniya. Ang mga Jews lang na problema ni Jesus. Sila man ang nagkunsabog, naglaraw sa pagpalansang ni Jesus sa cross. Sila man ang nagsabot ni Judas nga muhatag kaniya og 30 ka piraso ka sa plata kung siya mubudhi sa iyang Ginoo. Sila man ang nagbantay ni Jesus samtang naganto siya sa cross ug nagbugal-bugal kaniya. Ha! Siya miluwas sa uban. Pero dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Kung siya manggurang anak sa Diyos, tuguti siya nga munaugikan sa cross ug kami diretso moto kaniya. That's these people right here. Kana man ang tao nagduol ni Pilate, namatay na gyud si Kristo. Medyo libog ko sa wording sa verse. This is either Friday or Saturday. By the way, si Kristo wala namatay sa Friday. Dili Good Friday. Si Kristo wala namatay sa Friday. There's not 3 days between Friday and Sunday. Just for the record. Sila man ang mga tao nga miduol ni Pilate niini nga bersikulo og tanawa ang ilang ginasulti kaniya. Look at verse 63, Matthew 27 verse 63. This is very interesting. Saying, so kinang leaders sa Jews, ang tinong nga mga kaaway ni Kristo, saying, Sir, we remember that deceiver said while he was yet alive. Do you understand the English word gloat? Do you know the word gloat, Brother Nahum? Brother Nestor, you know the word gloat? G-L-O-A-T. Gloat. I don't know how to translate that, but kana nga
nalipay, mapagarbohon nga attitude, nakadaog na me, you're gloating. I don't know how to describe it. Then nag-gloating gyud sila dere. Sir, we remember that deceiver said, while he was yet alive, patay na gyud siya karon kay, patay na, pero while he was yet alive, after 3 days, I will rise again. Nga nagaingon, sir, kami na hinumdum nga kato nga mangingilad niingon, samtang siya buhi pa, human sa tulukad lao, ako mabuhi pag usab. Now here's what I want you to notice. Kanang kung mamatiktan ninyo ang pulong kami na hinumdum. Kami na hinumdum. Ang yang mga kaaway nag-istorya diri. Sila ang mga kaaway ni Jesus. Naminaw sa mga pulong ni Jesus. Labaw pa sa iyang kaugalingon mga disipulo. The disciples didn't remember what Jesus said, but the enemies did. Bisan si Jesus balik niingon sa iyang mga disciples nga siya mamatay, ilubhong ug mabanhaw. Wala sila nakasabot, wala sila naminaw, kana wala nag-uyon sa ilang idea kabahin sa pagsunod ni Kristo. Their idea of being a disciple was very different than Jesus' idea of being a disciple. Abi nila nga nagsunod sila ni Kristo aron mag-angkon sa katungdanan diha sa government when Jesus overthrows the Romans ug maghimo siya sa bagong gingharian. Kami ang mga official diha sa government. That's what they thought. Turn to Matthew 27. Nope, not 27. I'm sorry. Mark 9. I was looking at the wrong page. Mark 9 verse 31. Balik-balik si Kristo nag-ingon sa iyang mga disipulo nga mamatay siya, ilubong mabanhaw. Pero wala sila gyapon nakasabot. Mark chapter 9 verse 31. We're just going to look at one illustration of this, then we'll go back to Matthew 27. Mark chapter 9 verse 31. Mark chapter 9 verse 31. Kunana, say amen. For he taught his disciples and said unto them, the Son of Man is delivered into the hands of men, and they shall kill him. Notice he puts it in the present tense because in God's mind it already happened. The Son of Man is delivered into the hands of men, and they shall kill him, and after that he is killed, he shall rise again. Shall rise the third day. Verse 32. But they understood not that saying, and were afraid to ask him. Kaya siya nagtudlo sa mga umiingon nga to kanila, ang anak sa tao, kana si Kristo mismo, ang anak sa tao gitugyan ngadto sa mga kamot sa mga tao, ug sila magpatay kaniya, ug human nga siya mapatay, siya mabanhaw sa ikatulo nga adlaw. Apan sila wala makasapot niadto nga panultihon ug nahadlok sa pagpangutana kaniya. O kung kita magpadayon sa verse 33, 34, 35, kita pagkumandayon niya nga pagsulti ni Kristo, ang mga disciples diretso nagsugod og pakiglalis kinsa na pinakataas nga katungdanan diha sa gingharian ni Kristo. At diretso nalimot, wala nakasabot niya. Ako mas taas kay kaninyo. No, ako na lang, kaya ako nagdul ni Kristo. Sila nakapuliki man sa paghuna-huna kabahin sa ilang umaabot nga katungdanan diha sa gingharian ni Kristo. Mao nga wala sila naminaw niyana nga iyang gisulti gayod. Pero ang iyang mga kaaway, sila naminaw man. Sa diya si Kristo namatay na, sila nagsulti. Kami na inumdum unsa yang gisulti. Sila misulti ni Pilate, mainumdum mi sa ginasulti niya nga pagkakon nga siya nagsulti nga mabanhaw man siya sa ikatulong nga adlaw. Look at go back to Matthew 27. Look at the next thing they said in verse 64. Matthew 27 verse 64. Matthew 27 verse 64. Kunana, say amen. Command therefore that the sepulchre be made sure until the third day, lest his disciples come by night and steal him away, and say unto the people, he is risen from the dead, so the last error shall be worse than the first. Busa. So kini ang ilang hangyo ngadto ni Pilate kabahin sa lubnganan. Busa, isugo nga ang lubnganan masiguro hangtod sa ikatulong adlaw, aron dili ang iyang mga tinun-an moadto sa kagabhion
og mukawa kaniya, og moingon ngadto sa katawhan, siya nabanhaw gikan sa mga patay, busa ang ulahing sayo por problema, mahimo nga mas dautan o mas makadaot kaysa nauna, ang problema sa una, so wala pa siya namatay. So kini mga tao nagdoon ni Pilate na nanghid, pwede ba ka mag-assign sa mga sundalo nga magbantay sa lubnganan kay basin ang iyang mga disciples moato dito sa gabi ug mokawa sa lawas aron makaangkon sila nga si Kristo na banhaw. There's so many problems with that statement. So silly. Pero ako na'y usa lang ka pangutana alang nini mga tawhana, kini mga kaawa ni Kristo. Unsa ba inyong kibalakhan? Patay na siya. Nakadaog na kamo. Pero nabalak agyapon mo. Unsay problema? Ako makasulti kanila unsay problema. Diya sa kinahiladman sa ilang kasing-kasing, nasayod sila nga gipatay nila ang ilang kaugalingon masaya. O dili sila gana mo angkon sa ilang sayop. In their heart, they were scared that they were wrong. But in their heart, they were politicians, not followers of God. Dili sila ganahan mo angkon. Basin masayop ta, basin mabanhaw yun siya. Ang ilang pagkahambog, dili nagtugo, wala nagtugo kanila sa pagdawa nga si Kristo, ang ilang kaaway, basin siya, maugayurang Masaya. So kinahanglan sila magpadayon og sulay nga mupruweba na sila ang sakto og siya ang tigpakaron ingnon. What are you so nervous about? Serious, kana nga mga talawang nga naglayas o nagtago bisanasa, sila ba ang musulod sa lubnganan? Sila, nga nahadlok yun nga sila pud ilansang sa cross. You think those guys? I don't think so. You're scared that you were wrong. Kung sigurado gayud ka mo nga siya usa lang ka bakakon, nga naman nagkulba pa ka mo. Patay na siya! Unsa yung gikabalakhan? Look at verse 65 and 66. Pilate said unto them, Ye have your watch. Pilate sounds so tired. Ye have your watch. Go your way, make it as sure as you can. It's like, bahala ka mo. Okay, kana? Okay naman. Pwede. So they went and made the sepulchre sure, sealing the stone and setting a watch. Si Pilato, mingon nga to kanila, kamuha dunay bantay. Pangatto sa inyong dalan, himuwa kini nga siguro kutob sa inyong mahimo, okay naman. Busa sila nangatog, mihimo sa lubnganan nga sigurado, nga nagaselyo sa bato o nagapahimutang sa bantay. Nagaselyo sa bato, nagpasabot, ilang gibutang ang stone na naidaan, o ilang gibutang ang wax, maybe like a cord across it, nagbutang sa wax, dayon na-ring, basinggikan sa governor, o nag-drip sila sa wax, humok pa, and they put that ring in it, aron magpruweba, kini nga selyo is based on the authority of the Roman government. Kung ikaw mo buwak sa wax, mamatay gyud ka. Don't you open this grave. Ayaw paglabot-labot ni ini. That's what it means. They put the seal on it, and then they put the soldiers outside. Pero naigugma ko nini nga bahin sa sugilanon. Sila nagatugi hapon nga sila makadaog pa. But they were wrong. Usahay na bahin sa akong kasing-kasing nga nang hinaod nga makasulod ko sa Biblia aron mo storya nining mapagarbohon nga mga tao. Kana ko mo, dul kanila, excuse me gentlemen na ko'y putana. Nagato ba ka mo nga makadaog pagyud ka? Do you really believe you can win?
Ako na'y balita lang kaninyo. Wala gayoy bato nining kalibutan nga makapugong niya ng tawhana gikan sa paggawa sa lubnganan karong Domingo. What kay chance? Domingo is coming, Sunday's coming, and that stone, ug ang imong gamay nga wax, ug ang silyo sa Roman government, walay gahom sa pagpugong kaniya. He's coming out on Sunday morning. Kanahan ko, nagbutang mo sa mga sundalo aron magbantay sa criminal nga patay. Padayon na lang. Pagbutang sa inyong mga sundalo dito sa gawas. Pero nako'y balita lang kaninyo. Ang tanan kasundaluhan sa Roman Empire dili makapugong kaniya kung ang Domingo moabot na. He's coming out. You're not gonna win. But they still thought they could win. Kaya kung bahala mo diya, sulayan na lang. Tanawon na toon sa may tabo sa Domingo. Oh, dugang pa. Kaya ko mag-call kaninyo kabayan sa mga disciples ni Jesus. Dili ka mo kinahang na mabalaka kabayan nila. Dili lang sila mo kawa sa yung lawas. Kay kanagi kinahanglan na pud niya karong Domingo. He's coming out. He's coming back. Domingo sa buntag na anghel magikan sa langit, muligid siya niya nga bato, o kana nga lawas nga patay na, mubarog na, o si Kristo mo lakaw pagawas, and you can't stop Him. Kamu walay gahom sa pagpugong kaniya. You aren't gonna fight Jesus and win. Kini man ako mensay karong buntag, simple kayo. Katingala hanggayod ang gahom sa atong Diyos. Walay sama kaniya nining kalibutana. Pero, alam ka na ako, na iuska butang nga mas makatingala pa. Si Pastor Mike, what could be more amazing than the power of God? Naius ka butang para nako nga mas makatingala kay niyana. O kana maong kadaghang sa tao nga nagatugi hapon nga sila makasupak kaniya, makabaliwala sa iyang pulong, o somehow mo uswag ra gyapon. Ako na'y balita lang kaninyo karong buntag. Kung makigaway ka sa Diyos, dili ka makadaog. You're not gonna win. Bisan unsay mong justification, bisan unsay mong mga rason, well, okay ni para nako, tungod nako'y mga rason ni init, mainit, you listen to me. Nobody fights God and wins. It's amazing to me that after Jesus rose from the dead, the first people to find out, before the disciples even knew, sa wala pa ang mga babae niabot nga sa mga disciples, bisa nasa sila nagtago, kanak nga mga guards nag-adto nga sa mga leaders sa Jews and told them what happened. These leaders who were fighting Jesus knew He rose from the dead before the disciples did. But they still thought they could win. I just got 2 words for that. Just one, actually. Stupid. Can I just tell you, kung magkaila ka sa tao nga makabanhaw, gikan sa lubnganan, mas mayo pagayod kung ikaw magdapig kaniya kaysa pagkig-away kaniya. Because you're not gonna win. You killed Him and He came back. You can't beat Him. You will never, Truth Baptist Church, listen to me this morning. You can make any excuse you want, but you will never fight God and win. The best thing you can do is get on His side as soon as possible. Dapig kaniya karon.
Pero hangtod karon, pagkadaghan sa tao, sa kamatuoran, pagkadaghan sa Kristohano, ang pagkastoriko kabayan sa mga taong naluwas, nga nagato giyapon, na sila makabaliwala sa Ginoo, ug mouswag gihapon sa ilang kinabuhi. I'm sorry. That's stupid. As dumb. You can't fight God and win. Bisan unsay mga alibay gamiton nimo para sa imong mga decision, mapildi gyapon ka. Pagkadaghang sa tao diri sa dapita nga nagatuo na sila makauswag gihapon bisan sila nagsupak sa tanang sugo sa Dios kabayan sa sexual nga moralidad. I'm sorry, that's stupid. You listen to me. All these people, mag-ipon lang mi tungod dili kinala magkasal nami gugma, paigo ang gugma. You listen to me. You ain't gonna fight God and win. Young people, get married. Not now, later pa, napay time. Huna lang. Si Jasmine, karon? Sige, ako na. sorry, Jasmine. Wala si Beth today. Flory, sunod. Kaya lang. Kung gapuyo ka sa akong balay, bisang kanu sa anak na gyud, dali makaikyas. Listen to me now. God's way is marriage. And marriage is one man, one woman. Get married and stay married. I am tired of this attitude of, mag-ipon lang mi, we'll be okay. No, you won't. No, you won't. You won't be okay. Na ay kaluoy, tiya sa Ginoo. Siya makatabang nimo kung ganahan ka mo balik kaniya. But you're gonna suffer, my friend. Kini nga bayut nga idea, well, God accepts us. Basta lang naigumata sa Ginoo. If you're a bayut, you don't love God. You don't. That is a lie, and you know it. You can't love God and do what He hates. Natingala ko, kini nga mga professional diri sa dapitang gahapon. Mga bayud ang maghimo sa mga card, ang mga larawan, silang nag-decorate. Uy, nindot na. Kuno na ka nga ang Diyos mo dawat kanimo tungod ikaw maka-decorate sa mga images aron maglakaw-lakaw sa syudad. What's wrong with us? That's stupid. You're not going to live a life that's an abomination and then have a happy, successful life. No, you're not. No, you're not. By the way, ang raso ng mga bayo, mga tamboy, nagkawa sa pulong gay. Tungod ang pulong gay, nagpasabot masadyaon, malipayon gayud. We become gay at Christmas time. Masadyaon. That's what it means. Ilang gikawa ang pulong gay aron magpakaroon ingno nga nalipay sila pero dili man. Suicide rates are much higher among bayuts, tamboys, and transgenders. Very high suicide rates. And they can't say anymore. It's because society rejects us. Because society accepts them and they still kill themselves. Naidaghang daotang taon ining kakalibutan. If they knew what I preach, they would hate me. I'm not going to kill myself because a wicked person hates me. Does that make sense to you? Mupatay ko sa akong kaugalingon kay naay mga Kristohanon, dali mo dawat sa akong daotang kinabuhi. How stupid is that? I'm not going to kill myself because you hate me. Dali ka mo dawat sa akong pagwali, mupatay ko sa akong kaugalingon. What? That has nothing to do with it. The entire transgender, all of that stuff leads to depression that just goes down and down and down. That's why they commit suicide. If they want to be happy, they need to forsake their wicked, dirty, ungodly sin. O dili gyud ko mag-change sa akong pagwali kabayan ni Ana. And the same thing is true kabayan sa mga taong mag-ipon. Get married. Nakasabot ko diri sa dapitan na ay mga tao nga wala kabalo kabayan niya and it's become the culture nga na uyab na mag-ipon na. That will put you under the curse of God. Ang pag-ipon nga walay kasal magbutang sa imong pamilya ilalom sa tunglo sa Dios. Get married.
Kining idea nga pwede ko magsupak sa balaod sa Ginoo, okay naman ko, it's dumb. Pagkadaghang sa tao nga nagatuo nga pili-pili unsay bahin sa Biblia ilang sundon o unsay bahin ilang isalikway. Pero mag-uswag yapon ko, no you won't. Kini mga tao, we're gonna put a guard at the tomb. Good luck with that. Sulayat na lang. Mayong plan. You think 4 soldiers are gonna keep Jesus in the tomb? Seryoso ba? Pero daghang sa Kristohano, natay mga alibay, well, just dali ko maluyahon. Lahi akong kahimton kay Lord. I have a reason, so I think God will understand. Yep, He understands that you're disobedient. Happy Easter. Pagkadaghang sa tao, dari sa dapit ng nagato nga sila makauswag gihapon, bisan sila malimbongon, matikason man diha sa tanan bahin sa ilang kinabuhi. I'm sorry, that's stupid. You listen to me, dishonesty will destroy you. Ang pagkamalimbongon mo guba gayud sa imong kinabuhi, be honest. There is only one thing that can cure dishonesty in a dishonest person, and that is the fear of God. Kung nakay na andan nga mamaka, nga magtago, nga mag-sneaking, usa lang kabutang nga makaayo niya na o kanang kahadlok sa Ginoo, kay siya lang nakikita sa tanan, apil ang imong kasing-kasing. Basta lang mas dako imong kahadlok sa tao kaysa imong kahadlok sa Ginoo, malimbongong gyapon ka. We have a major dishonesty problem in the Pitan City, and it takes a long time to beat it. I preached a few weeks ago on the fear of God. I gave you 3 things that develop the fear of God. Number 1 is hearing the Word of God. Kung ang tao dali magsimba, dali siya magkahadlok sa Ginoo. Number 2, reading the Word of God for yourself. If you don't read the Bible regularly and often and consistently and a lot at home, you will not fear God. And number 3, tithing. For some reason, ang Diyos nag-connector sa pagkaton sa fear of God, nga to sa atong paghatag sa 10%. 10%. People who don't tithe don't fear God. They don't. O kung balik-balik ka, mahugno, pag-usap sa imong daan na andan, I would put money. Now, I don't believe in gambling. Dili ko magposta. Wala pa, basin ugma, pero wala pa. Pero kung kanunay ka mo balik sa imong daan na andan, magposta ko. Can I say it that way? Magposta ko, dili ka mag-tithe. Because you don't fear God. And fearing God will stop you from that. Daghang tao, naglibo-libo sa dapitan sa Friday o Saturday. Nagsulay ko may uli sa Friday sa gabi, ibasin, na ay processional do sa kong balay. I couldn't get to my house. Nababagyod. I mean, that thing was long, just on and on. I parked up the road, walked through the processional. Murag sala, pero wako kabalo. Excuse me, uli sa ako. And I just walked through the crowd, uli ko. Ang tao naglantaw. Daghang tao naghuna-huna, oh, ang Diyos nalipay na kanako. Kay ako naglakaw-lakaw. Uban sa lain, tigpakaroning nun, sama na ko. Pero halos silang tanan, nagplano mo baligya sa ilang boto sa nagbulan. Malimbongong yapon. Oh, pero kinahanglan ko sa kwarta. Kinahanglan pud ka sa tunglo sa Diyos. Amen. By the way, if you hear other members saying, yeah, we're just going to do it, you need to look at them and say, naglaong ko nga dali seryoso ka. Para sa imong kaugalingong kaayohan, naglaom ko nga dali seryoso ka. Ang Diyos dali magpanalangin niya. You don't need to preach a sermon at them, but you need to let them know you believe that's wrong. You need to let them know, ako nag-uyon sa pulong sa Diyos ug sa pagwali sa atong pastor. I'm just going to keep preaching it. There is a Truth Baptist Church, dalita mo baligya sa boto.
But you go ahead. Hunahuna ka nga ikaw makasupak sa tanan sugo sa Ginoo kabahin sa honesty ug mag-uswag pa ka ikaw mukatong nga dili tinuod. Say, well, Pastor Mike, I really need the money. I mean, ang Diyos wala nag-atiman sa akong kinahanglan. Well, have you been living in sin? Unsaon nga ikaw magdahom ang Diyos magpanalangin kanimo? Samtang ikaw magkinabuhi diha sa sala. Well, ang Diyos wala nag-atiman nako. That's your fault, not God's. God never fails. If God does not provide for your needs, it is because you have not been faithful. Well, I just don't believe that because you are disobedient. Happy Easter. But go ahead. Padayon na lang. Bahala ka diha. Ibaligya ang imong boto. Ibaligya ang imong batasan. Ibaligya ang imong pagkamatinud-anon. Ibaligya ang imong kadungganan. Bahala ka. Baliwala lang sa mga pasidaan sa Diyos. Pagsupak sa iyang mga sugo. I got news for you. Di ka mo daog. You're gonna lose. Hey Pharisees. Hey Jews. Na ako'y suggestion para ninyo. Sige, paminaw. Paminaw ka dyan. Nahadlok mo nga tinuod ang iyang gipangsulti. Pero nagsulay ka mag-convince sa imong kaugalingon nga dali tinuod. But you know those disciples aren't gonna steal his body. You're scared he's gonna come back. Nahadlok mo. Na ako'y suggestion para ninyo. Kung kana nga tao nga inyong gipapatay sa pipila ka adlaw may labay, kung mubanhaw gayud siya karong Domingo, kung kana nga lawas nga ti-torture o gipatay gayud, kung kana nga lawas mo barog o mulakaw paghawas sa lubnganan, ako'y suggestion para nimo. Mag-suggest ko nga ikaw magdapig kaniya. Kay dili ka makadaog batok sa tao nga makabanhaw. Truth Baptist Church, can I make a suggestion to you? Dapig lang ni Jesus kay siyang modaog sa katapusan. Stop listening to the devil and join Jesus. There's the title. I'd suggest you join that team. When you find the person who can rise from the dead, that's the team you want to be on. Kaya siya ang modaog sa katapusan. I'll tell you something. I faced a lot of battles in my life, but I know I'm going to win because I'm staying on Jesus' side. Hey Christian, can I ask you a question this morning? Kanusa ka modapig gayud sa Ginoo? I'm talking about full surrender. Dili kini nga pili-pili ako mo himo niini nga bahin, magsimba ko, maghatag gamay sa offering, basi magsuning gamay, magbasa Biblia gamay, magdawat ko sa saktong pamisi sa church, pero dali dito sa balay, mo pili-pili ko. That's not surrender. That's not surrender. There's a battle going on in this world. Na Jesus dire, na yawat dire. O ikaw mag-ana-ana. Ganan ko sa panalangin sa Ginoo, pero ganan po mo balik sa akong boto. Let me tell you what happens to the person in the middle of the battle. He gets shot from both sides. Doble mapildi. Let's see here. Let's see here. Jacob, come here. Come here, Jacob. Joe Mari, ikaw po, alisa. How many of you understand the English expression, would you like to see a fight? You stand right there. How many understand this English expression? Would you like to see a fight between these two people? You understand that expression? Kanang ka mo kita nga silang duwa makikaway?
You understand that expression? Jacob, would you like to see a fight between me and Jomar? Kahit pareho-pareho may sakit ako. Would you like to see a fight between me and Jomar? Would you like to see that? Ganon ka mo kita sa fight? Taliwala ka namong dere. You would like to see a fight between us. All right, come here, Jomar. Come here, Jacob. You're going to see the fight from in between us, all right? Ready, Jomar? Kinsa mapildi? Kinsa mapildi? Siya sa katunga. Salamat, guys. Sila. Ako makigaway ni mo niya, Jomar. Di ko mahadlok ni mo. Let me tell you the Christian that loses. The one who tries to hold on to God and to the world. In World War I, they called it no man's land. No man's land. Nay trench dere, sila nagtago. Nay trench dere, sila nagtago. Kini gitawag no man's land. Wala itaw dito. Kaya bisan kinsa na dito, patay na. Doble pusilon. Can I make a suggestion? Jesus did rise from the dead. Why don't you just get on his side? Dapig lang ni Jesus, undangi kini nga balik-balik, ako sure, kay ganahan, akong daan barkada, lingaw puri lahat, pero nga ko yung higa, like, put sa church, so why don't you just join God's team? Hingpit nga pagtugyan. Ang tanan, itugyan nako, nato ni Jesus Kristo. Undangi ang balik-balik, walay kadaugan sa no man's land. Nay guba kung nakadere. Pero nay kadaugan kay si Jesus na dere. What yun siya napildi. They killed him once and he rose from the dead. Iyang gisulti, walay tao mo kuha sa akong kinabuhi, ako mutugyang lang niya na. O ako mo kuha niya na pag-usab. On Easter Sunday, can I challenge us? Surrender. Just decide, God, kung ikaw mopakita ka na ako sa imong kabubuton, mag-surrender ko diretso. Magkaway ko sa puti nga bandila sa surrender. Nasabtan niyo ka na? White flag, mag-surrender. What does God want you to do? Nahadlok pa ka? Nakul ba? Surrender. Trust God that He knows what's best and do right. When every head bowed, every eye closed, tukon na mga ulo.